What's up everyone? This is Pochok Caesar. So, what's up? Karon guys is mag-vlog kuno mi. Mag-vlog manguha mig kahoy. Muni ano siya guys, muni gamiton ninyo manguha kahoy. Muni guys, mo ni kita mo ani. Kaila mo ani. Manglagas na daw, ang lagas. So, mangahoy mi guys kay Naay birthday karong umalabot nga Sabado. Isa tong birthday Kang Daddy Toto. Daddy na pastor pa. Uyuan. Yep. Uyuan ha. Pastor pa. So, man siya guys. Naami karon sa sitio sa Bugokon, Barangay Camandayon, Malalod ni Negros Oriental. So, yun na ni guys diri sa among probinsya. Kung adunay mga okasyon sama sa birthday, kasal, uban pang okasyon diri sa amo ang probinsya. Aduna gimi pa nagiusa, di ba? Aray, Sakto gina. kung adunay pa nagiusa, Walay mga hulga. So kung adunay pa nagiusa, mas dali ang trabaho. na unity, na pa nagiusa. So guys, naanami sa amo ang kuyanan karon. Oh. Guys, ang ako ng kauban mo ni Poli og bugha. Wala isulod og sako. So, So man magbugha, man nagputol, man isulod sa para ready na. what's up?